My loves, alas 4:37 na. Doyo gihapon ta sa itong paglanog-lanong. Pabati gihapon ta ninyo ha. Una siya good afternoon. Gihapon, especially gihapon usab. Ning uban ka nato mga kapwa my loves. Nga padayon sa ilahang pagpaminaw. Ilabi na ni mga frontliners nato lulubaba. Jadi salamat sa way po sa inyong pagpaminaw. Pudyo sab kanyunyay kanyato ha. Kanyawat nga sa gihapon. Anya gihapon mo magpadayon sa pagsuporta. Ilabi na. Ning basta yung mga papromo labaw niya kining kwartag anyay mga hatag na po siya o kwartag karon sa inyo ha okay na ba sa inyo ha tagaan mo niya mo dili sila gusto lulubaba warning sa mag community tawagan niya sa itong ingon na to community pantry diba pero mo adyan love radio pantry pero kwarta man so love radio i-cash free. Gani ala sige babati mo ka na to my loves. I wanna say good afternoon sa gihapon usab ilabi na ning uban nato mga my loves kapwa nato diha karon nga way po silahang pagpaminaw okay og labaw na kato mga lubat ato ang cellphone my loves. So once again ha, panukari ang ato ang LR code para makasugod na mo sa inyong pag-send sa maong entry ninyo sa to ang poster na nasa Love Radio Davao. We are live by the way sa to ang FB page my loves no. Palihog ko og like and share na lang set pod. So ang LR code na to lulubaba, kung bahala igo ana. Sige ang LR code niya to plus mo sa to ang LR code. Karong hapon niya. Lulubaba cute. Lulubaba cute. Mo niya sa itong ilar ko ha. Ibutang nyo niya siya. Kauban ang inyong pangalan o ang inyong address. O ang tubag o unsay tagdaan ninyong kuan. Kwarta kanya sa mga alkansya. Gilisan na din ako lulubaba nga to alkansya nadako-dako na siya. Ganda-ganda di ba? Ganda-ganda naman yan. Ala sige, plaster na my loves. Aniya na nga to programang Bugo ka na ba? Bugo niya! Okay, translate na to Bisaya lulubaba. Kining mga sikat nga mga salida sa unang panahon. Sama na lang aning salidahang The Day of the Dead. Kita ba kaning salidahan lulubaba? Kung sa Bisaya niya sa Joy, kalag-kalag. Kini, Resident Evil. Ugangan nga niipon og puyo. Muna siya, Resident Evil. Kining kanta kining salida lulubaba nga Black Hawk Down. Sikat makining mong salidahan ganyi pod. Sa Bisayaan niya siya, may uwak sa silong. Kina-down sa munang nasa silong. Masabay lain niya. Kining $1 million baby. $1 million baby. Ambot lang kabuhi pa niya siya, no? Pero parang nako, muraga anak ni Laila de Lima. $1 million ha. O di ba ka kuan baby man so si Jonel gini lulubaba ang pasabot mo mo ganyi pero dili anak sige boylet. Gini Pretty Woman sarida ni sa unang panahon lulubaba. Pretty Woman ang Bisaya niya akong uyab. Imong uyab mo din na siya Bisaya ana. Pretty Woman man. Basta Pretty Woman, akong uyab ang title ala. Sige, kini. Last one. Kill Bill. Sikat po kayo nga maong salidaha, lulubaba. Kill Bill. Sama ni siyang maong title sa Bisaya aning salidaha, Kill Bill. Kill Bill, patyang mangil. Kill Bill.
Ang galing mo talaga. Ang kalas ng bright mo. Ako pa eh, ang daming module na sinagot ko. Otopod. Di masabtan. May nila, kalas kay Taog Bright, ha? Anyway, thank you so much once again sa inyong pagduyog, my loves. Ato sa munang i-greet ning ubang kanato, my loves, nga nag-view sa to ang Facebook page. Karon, shout out Eric Panyero. Okay, daghang salamat. Mayong hapon diha nimo. Muhammad. Jocelyn Arnelia Mapano. Okay, mayong hapon sa diha. Di ako masabtan nimo ang pangalan, Vidal. Shout out po sa Rublico family sa Santa Marina, Tikato, Buhangin. Irene Francisco diya sa Maypuan, Bulaluan. Uy, Unta makatilaw miyan na diya, ha? yani no, para kuan ba food taste ba, food taste. Para kuan ba, para maskat. Uy, sila libapan yung kaon niya, nalumos sa baw sa bulalo. Astang bukog ikaon. Sige, Roel Alikay. Sir, pa-request og tirador by 6th Street Flip Top Champion from Davao. Kailana, may kabalo na. Dagang salamat na lang sa imong pagpaminaw, ha. Just may malabog po do sab. Dagang salamat. Maayong hapon diya sa inyo, ha. Anyway, so muna lang ka to. Sa to ang programa. Dagang salamat once again, my love. Balik og live karon taod-taod lulubaba. Gani, pag live kay para makadaog niya yung uban siya nagapil sa maong kwartag anyay promo nato. Balik ko na ako, my loves, no? Dapat nakuha yung clue nga gihatag sa mga DJ ni Yoyo, Yakulboy, ni Kuya Totoy, Kaganiha, na sila nagingon maghulog sila og kwarta sa tuang alkansya. No, natay pundudan nga 300, ha. So hinumduman na ninyo kay nakuha naman kagahapon ang sulod sa mga alkansya. So balik sa 300 pesos. Now, naghulog silang Kuya Totoy, ang Kulboy, Yoyoy, Kaganiha. So, dungagan, bale, ang sulod sa alkansya. So, sumatotal, pila tanan. Tagnaon lang ko ninyo, kamunay bala, pila ragoy tagnaan na. Labong bitaw kung magpugnosta, ay, napay mga pahirit o lubaba nga ipusta, no? Nga, bisang unsa na lang pwedeng tagnaon. Kini, libre, maminaw lang ka, more na requirements. Actually, na dito requirements na. Narito, my love, sa ito ang poster, search lang ninyo kung tanawon yung mga mechanics aron sa pag-appeal. Make sure lang nakuha nimo ang LR code o mismong natagnaan nimo ang maong sulod sa maong alkansya. Kung duol-duol man, pwede itong tanawon. Okay? And of course, among kalimot yung pangalan, address, Podosab. And 5 people nga imuhang itag. Okay? Alright, so thank you so much once again. Lulubaba, napakay mga kadugang. Alay, salamat sa way po sa inyong pagpaminaw. Sa uban kanyato di ha. Sige, huwag mapon sa mantak na gyapon ha. Aileen Balukan. Free shout out. Sige, dagan salamat. Kalibre. Hindi na lamang ang inyong DJ Mike Kiling. O kinyo po, dagan yung gwapong taraway lumping ha. Kinyi, si Lulubaba ha.